Yo, what's up mga boss? Mayong gabi di ay sa tanan og ako di ay ni si Boss Mike ni balik walay lain. Og karon mga boss kay magwarawara lang sa ta diri sa dakbayan sa Davao kung unsa ka safe ang Davao City inigma gabi. O di ba? Confident kayo mi nga safe kayo nga tuwang lugar. O kani nga video mga boss kay requested ay ni sa tuwang pinalangga nga subscriber nga sila pamilyang Pinoy og si Chad Brian. Shoutout sa inyo mga boss. Salamat kayo sa pagsuporta sa amuha. So ang request day nila boss no kay magwarawara daw mi sa Davao inigma gabi. So atuan ning buhaton and i-discuss na lang pud nato karon para ma-share sa tanan nga safe jud ang Davao inigma gabi. Unya kung mapansin ninyo mga boss, literal nga nagtuyok-tuyok ra jud ta sa syudad sa Davao karon no. Kay naapod may ginaluto nga video manggod about Davao City. Unsay mga pwede malaagan diri, mga park, zoo, or night market, mga inana. So pag once nga ma-ready natin video, upload na to na dayon. Sa karon pod mga boss, gusto na ko nga i-vlog jud og taman ang Davao kay naman tay mga bayani nga OFW nga mga taga Davao na dugay-dugay na wala ka uli. Gusto na mo makita sila kung unsa na jud ang nawong sa Davao karon para mabawas-bawasan pud ang kamingaw nila sa abroad. Mao na ang unta sa atong mga bayani nga OFW. Salamat kay sa inyong mga sakripisyo ug karon para ni sa inyo ang video para makita ninyo ang lugar na to kung unsa na siya kanindot karon o kulay pagbago, safest city gyapon siya para sa moha. Gusto na pod nako i-welcome mga bago nga subscriber. Thank you kayo sa inyong pagsuporta o amo jud ning paningkamutan nga mas mugapo pa ni. So karon pasagdan sa tamo diri sa video, i-enjoy lang ninyo, ilaag tamo diri sa Davao. Tara. Naana day ta diriya sa may Magallanes nga park mga boss o makita ninyo grabe ka mingaw ang dalan, grabe ka peaceful. Padulong na mi diri og San Pedro Church and downtown jud ni siya, mao jud ni siya ang kumbaga heart sa downtown. Pero makita ninyo grabe ka mingaw. Dili ni siya inani kagabi siguro na sa mga 9 PM pa ata ni, pero luag kayo ang ang kalsada. Safe jud kayo magbaklay-baklay diri sa downtown. Kanang murag og feeling na nilakaw ka nga nay alahas nay kwarta pagbalik nimo buog gyapon. Wa jud mangilabot sa imo ha. Ang traffic pud diri sa Davao nay area nay mga uban street nga naga-traffic labaw nag-rush hour pero dili pud siya ingon nga adlaw-adlaw. Depende lang jud pud sa panahon. Pero kaning gabi una nasortihan jud ta kay wa jud ka traffic biskang asa ta ni adto. Grabe ka luwag sa Davao. Mao nang ako makaingon ko say perfect jud kayo ang call center diri sa Davao, kanang feeling na mugawas ka og kadlawon para mo duty nya safe kay kaway mangilabot sa imong ha. Diri ang area mga boss, Claveria na ni siya. Unya mapansin ninyo sa taas wala jud mga cable wire na nagbitay o nagkalambot-lambot dira. Giusab na jud na ni Tatay Digong dati no. Isa sa mga nindot nga nabuhat niya sa dakbayan sa Davao. And yes, aminado may dili tanan area sa Davao kanang wala na wire sa taas pero gi-anam-anam na. Tung una no mga late 90s makainumdum pa ko ning Claveria, mga bata pa mi. Muabot jud mi dira og dinaganay na ay murag park sa mua dito mi magdulag ako anay or unsa ba
masuko na lang na ako mga kadula kay niabot na ko dira sa Claveria niya sila nara sa park. Nagkabuang tawag pangita ko mga kadula. To sunod ato di na ko nila ginaapil pang magdula-dula sila. Naana data diriya sa Akasya mga boss no. Unya diriya ayaw jud mo kumpiyansa kay mawala jud ninyong kwarta diya kay daghan kay pagkaunan magkabuang jud tag kaon diya. Tingala na lang mo no kurot na diya ang tong kwartag binayad. Pero goods kayo kay lami man mo kaon di ba? Sa sige na tog tuyok-tuyok mga boss naabot ra jud ta og Gmall. So sa tuang mga pinalangga nga OFW for sure gimingaw na jud mo ani nga mall no kay isa ni sa mga tiguang na mall pod og mga nauna nga laaganan diri sa Dakbayan sa Davao. Makamingaw pod ang Gmall no dugay-dugay na pag wala ka sulod balik diya madto day kugma. O syempre magpapil di ba ang Victoria Plaza mao jud niyang original mall sa mga batang 90s diha. Maski ilado na pud ni siya karon sa pangalan nga NCCC Victoria Plaza. O karon isa pod sa mga nindot nga mall diri sa Davao ang Abriza Mall.
Isa po sa nindot laagan diri sa Davao kanang Sogo balita nako na mix do kayong pansit dira og ilang chicken. Maunang laaga jud ninyo na, di ba? Ayaw lang jud mo pasakop. I-welcome day tamong tanan diri sa Uyanggorin. Kani legit yun siya nga laaganan sa tanan. Tung una or karon man kay diri daghan kay kag barato nga makita jud. Biskang unsa siguro imong kailangan sa inyo ang balay, gamit man na pagkaon o unsang appliances naa diya kompleto jud na tanan dira. Biskang mga butang or gamit nga kailangan nimo sa negosyo nimo, naara jud na diya makita tanan. Maunang ang mga Dabawenyo mapauna man or karon hantod karon Uyanggorin jud gihapon ang laaganan sa tanan.
kaning sunod nga area nga tuyo ko nato isa pud ni sa nindot nga laaganan diri sa Davao. So kung dakong Davao ka, kabalo jud ka kung unsa ni, 'di ba? Pwede ka mag window shopping diya, tanaw-tanaw lang, o 'di ba? Tura o. Choy kayo nanay nagbo shopping oy. Basta di lang jud basta ko. Dito mo adto sa giingon nako nga naay lami nga pansit ug chicken, nindot jud. Para sa atong pinalangka nga mga OFW diya, unta mag-amping mo permi. Salamat kay sa inyong mga suporta. Mabayaran ra jud na inyong kamingaw pag-abot sa panahon ug unta pag-abot ninyo sa inyong mga lugar kay madala pud ninyo ang kadaugan sa kinabuhi. Buna lang pirmis kinabuhi kaya na. Laban lang. Og sa ato ang tanan pod, salamat day kayo sa inyong pagsuporta ug pagsabay sa ako sa kaninga video. Og unta at suportahan nato ang tanan mga nagasugod sa vlog sama nako og uban mga vlogger pa. Safe Friday sa tuwang tanan mga boss. Sunod na pod. Salamat. Whee!